Pasiun na. Mga igsuon gisaulog nato karon ang ikakatlo ag usa nga Domingo sulod sa tuig ug kini gipahinungod sa mga kaigsuonan natong mga binilanggo. Ug ang tema nining Domingo balaod sa gugma. Gihatag ni Kristo ang katungod ngadto sa mga Pariseo ang paghubad sa balaod ni Moises. Apan miingon si Kristo kanila, pamati ug buhata ang ilang gisulti, apan ayaw ninyo sunda ang ilang gibuhat. Usa kini sa mga punto nga atong mapamalandungan sa atong ebanghelyo. Sa daang kasulatan, nalatid ang gidaghanon sa mga balaod nga maglisod sila og tuman niini. Apan diha sa bag-ong kasulatan sa panahon ni Kristo, gibag-o niya ang balaod. Diha sa duha lamang, higugmaa ang Dios labaw sa tanan sa tibuok mong hunahuna, kasing-kasing ug kalag, ug higugmaang ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Ug iya pagayod kining gisumada sa pag-ingon, paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang matuod nga balaod nga mo'y gusto ni Kristo nga ipasunod kanato. Tuod man, sayon lamang kinilutukon, apan lisod gayod kini puy-an. Mga igsuon, nakatuman ba kita sa balaod sa gugma? O nahimo ba kitang instrumento sa gugma o pagsangyaw sa pulong sa Dios? Diha sa atong pamilya, higala, kaparintihan ug barkada. Aduna ba ko'y hiyas sama ni Kristo nga akong napuy-an sa akong kaugalingon ug andam nako nga ipaambit sa uban? Ang mangulo nining Santos nga misa mao si Father Richie J. Gamaya ug ang manganta mao ang Friends of Paulines. Palihog manindog. Halad alang sa Santos nga misa. Tuwata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Jesucristo, pari ug halad nga unta ako usab nga mahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Jesucristo uban ni Jesucristo, diha ni Jesucristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, ang atong Dios, Dios sa gugma, busa sa dakong pagpaubos, ato karong hinusulan ang atong mga sala ug mangayo kita sa iyang pasaylo ug kaluoy.
kitang tanan, nagagumpisala Pisala ko sa ko Dios nga nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay natalapas sa pagdakuyaamot, sa nauna sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa iyang buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Busa na namuyo ako kang Santa Maria Kanunay Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit, sa iyang mga tao, dili sa yuta. Bilong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan makagagang sa nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdolo, Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, ira sa himaya sa Diyos na Amahan.
O Dios nga gamhanan ug maluluy-on, uban lamang sa imong panabang nga makahalad kami kanimo sa angay nga pag-alagad ug pagdayi. Himua nga mahubad unta namo sa among kinabuhi ang pagtuo nga among gihuptan, ug mosalig unta kami sa imong saad sa kinabuhi nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kadimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Malakias, uluhan 1, tudling 14, ngadto sa uluhan 2, tudling 2 o 8 ngadto sa 10. Tinunglo ang taong limbungan nga naghalad kanakog dautan nga mananap, nga may maayo manunta siyang mananap sa iyang turil nga iyang gisaad nga ihalad kanako. Kay ako usa ka gamhanang hari, ug ang katawhan sa tanang kanasuran may kahadlo kanako. Matod sa Ginoo nga labing gamhanan. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, karon ani ay sugo alang kaninyong mga pari, kinahanglan inyo akong pasidunggan. Kung dili kamo magpatalinghog kanako, o kung dili kamo magpasidungog kanako, tungluhon ko kamo. Tungluhon ko ang mga butang nga inyong madawat alang sa inyong kabuhian. Gani, gitunglo ko naman kini, kay wala ninyo tumana ang akong sugo. Apan kamo nga mga pari, mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo, nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayok. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Busa pakaulawan kamo sa katawhan sa Israel. Tungod kay wala ninyo tumana ang akong kabubuton, ug may pinalabi kamo sa inyong pagpanudlo. Dili ba kitang tanan usaray amahan? Dili ba usa ka Dios ang nagbuhat kanato? Nganong gilapas man nato ang atong saad sa usag-usa? Ug nganong gisalikway man nato ang kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa atong mga katigulangan? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kanimo, Ginoo, kagdagan ko ang akong kalinaw. Kasing-kasing, wala magpatas. Ni akong mga mata na ginarbuso. Wala akong magkalingaw sa dagkong mga butang, ni sa mga butang atas. Rakaayo ka na ako. Kanimo, Ginoo, ikaglagan ko ang akong kalinaw. Inoon akong giupay, ug ipahilom ang akong kalag. Ingog bata nga gilutas
sa magbata nga gilutas diya sa sabakan sa iyang inahan. Sa ingon mao ang akong kasing-kasing, sulod ka na ko. Diha kanimo Ginoo, ikalagan ko ang akong kalina. O Israel, sa paglawom sa Ginoo, karon ug hangtod sa kahangturan. Iha kanimo Ginoo, ikalagan ko ang akong kalina. Iha kanimo Ginoo, ikalagan ko ang akong kalina. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica, Uluhan 2, tudling 7 ngadto sa 9, ug tudling 13. Mga igsuon, bisag may katungod kami nga inyong daygon, kay kami mga apostoles man ni Kristo. Apan sa diha pa kami uban kaninyo, nagmalumo kami kaninyo sama sa usa ka inahan, nagmatuto sa iyang mga anak, tungod sa among gugma kaninyo. Among giwali kaninyo ang maayong balita sa Dios. Gitahan usab namo ang among kaugalingong kinabuhi. Kay kamo gimahal man namo pag-ayo. Mga igsuon, sa walay duwa-duwa, nainumduman pa ninyo giunsa namo paghago. Nagtrabaho kami adlaw ug gabii, aron kami makahasol kaninyo sa among pagwali kaninyo sa maayong balita sa Dios. Ug among gipasalamatan usab ang Dios kanunay, kay sa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe namati kamo ug gidawat ninyo kini. Dili ingon nga iya sa tawo, kundi iya gayud sa Dios. Kay ang Dios nagbuwat diha kaninyong mga magtutuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo mao ang may kapungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa, kinahanglan tumano ninyo ug sundon ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyog sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga,
o gipapasa nila sa mga tao. Apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang gatudlo aron pagtabang pagpasan sa maong karga. Himuo nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao. Tan-awa unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gibaligto sa ilang mga bukton. Huwag tanawa, unsa kataas ang sitsit sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira o sa mga linaing lingkuranan, sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan o tahuron dito sa mga merkado o nga ang mga tao mutawag kanilag magtutudlo. Ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man o usara ang inyong magtutudlo. O dinhi sa kalibutan, ayaw tawag si bisan kinsa nga amahan, kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ayaw sab kamo pagpatawag og pangulo, kay usara ang inyong pangulo nga mao ang Mesiyas, ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sunugoon ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. Mga isuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa sa mga magsusulat sa libro nga usa ka inilang theologian nagpangutana, ingon siya, hain may pilion nato ang gugma sa balaod o balaod sa gugma. Sa in English, nindot pod ni nga paminaon, lawyers of love or lovers of the law. Hain man niini ang duha ang atong pilion, lovers of the law, gugma sa balaod, o lawyers of love, balaod sa gugma. Tingali lisod pod nga atong tukion kining maong pangutana, pero wala ni nagpasabot nga di nato higugmaon ang balaod, kay ang balaod sa Dios iya mangganing gipasaka gipakanaog kanato aron nga atong sundon, aron nga mahapsay ang atong dagan sa kinabuhi, kay kung wa ko'y balaod magkaguliyang ang dagan sa sosyudad ug katilingban. Pero mga igsuon, karong Dominguha, ipahimangnuan kita unang-una nga kita nga nahigugma sa balaod. Dili unta makalimot na ang balaod sa gugma maoy labing importante sa tanan. Kay kawang lang ang pahigugma nato sa balaod kung wala tay balaod sa gugma nga mao gyud ang maggiya natong tanan. Mao na nga tingali karong Dominguha pahimangnuan ta nga ang unang-una nga importante nga pagpadayag sa balaod sa gugma mao kining pagka mapausanon, ang pagpaubos, dili ang pagpasigarbo. Mao ni nga dinhi sa ebanghelyo klaro kaayo nga gisaway ni Kristo ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseo. At tinuod ingon siya nga ang mga dunay katungod sa paghubad sa balaod mao gyud ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod, tungod kay sila man gyud ang nakabalo niini, pero iyang gisaway sila tungod kay tan-awa ingon siya unsa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat sa mga bersikulo, sa ilang mga gibutang sa ilang mga agtang, ilang gibaligto sa ilang mga bukton. Tan-awa unsa kataas ang ilang sidsid sa ilang mga sapot, kay gusto sila sa labing maayo mga dapit sa mga kumbira o sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga, kay gusto silang yukbuan ug tahuron dito sa mga merkado. Mauna nga gisaway ni Kristo, ingon siya, sundan ninyo ang ilang gitudlo apan ayaw ang ilang gibuhat, kay sila mapahitason, mapasigarbohon, hambugiro sa ilang kaugalingon, kay nagtuo sila nga sa ilang pagstuman sa balaod, pagsunod sa balaod, kay tinuod pampod nga sila matinumanon gyud sa balaod. Bisag unsa ka kudlit
bisag ginagmay lang sa balaod, ila gyud ning gisunod. Walay question na ini. Pero ang pangutana, ang nakadiferensya kanila, mao nga tungod sa ilang pagsunod sa balaod, wala naman hinuon sila musubay sa hustong dalan. Tungod kay sila nagmapahitas o naman. Muna nga din sa unang pagbasa, murag isog kayang Ginoo, naminaw ko sa unang pagbasa kaganina, mura og naulaw ko atubangan sa nagbasa, atubangan sa Ginoo. Kay isog kayang Ginoo nga maingon, apan kamo mga pari, mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gipapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Busa pakaulawan kamo sa katawhan sa Israel. Hilabihan manggod ang pagkamapahitason. Ni gisulti ra ba diri nga mga pari tingalig maapil na puguni ani. Bisan tuod ang mga pari nga gisgutan niini sa unang sa karaang kasabutan. Tingali bisan kinsa nato karong panahona naningkamot man gyud ta mosunod sa balaod, maginuutan, musimba, mutabang sa uban, pero ato untang likayan nga kung kita nakabuhat og maayo, dili nato ipasigarbo ang atong kaugalingon. Ato untang likayan nga human kita nakatabang sa uban, dili nato naunaon nga kita gayod ang kuyaw ug angay buat sa mga tao. Ug dili unta nato buhaton nga kung kita manggali wala mapasigarbuhan, wala mapasalamatan, wala masulat ang atong pangalan, kay dako tag gihatag, dako tag gikatabang, daghan tag nahimo, daghan ta og mga accomplishments, kalampusan, hinaot nga di po ta mangluod. Magpadayon gihapon ta pagtabang sa simbahan, magpadayon gihapon ta pagbuhat sa maayo, magpadayon gihapon ta sa paghimo bisan og wala ta gipasidunggan. Tungod kay usahay doon na mga tao nga maayo lang nga mutabang, maayo nga muhimog maayo, kung sila po ipasigarbo, ipublisar, i-announce yun, ipahibalo sa kadaghanan nga sila naghimo niini. Siguro mao ni ang una nga hagit nato, kanang mahimutang humble, no? Sa in English pa, mahimutang humble, mahimong papausanon, taliwala sa daghan natong kalampusan nga nahimo. Apan mipadayon ang atong Ginoo nga miingon siya, ayaw kamo pagpatawag og matutudlo, kay kamong tanan managsuon, usara ninyo magtutudlo. Ayaw kamo pagpatawag nga amahan, kay usara inyong amahan, o pangulo, kay usara ang inyong pangulo. Nang unsaon naman lang ni nga doon naman kita amahan sa dinhi sa yuta, mutawag man tayo amahan o papa. Sulay kuno kanang imong papa, kanang imong amahan, ayaw tawag amahan o papa. O, panihan ako, akong amahan, ang iyang pangalan, Ropo. Oroy, o pagabot ako sa balay, maingon ko nga, oy, Ropo. Ba, siguro niya hisumbagan ko sa akong amahan. No? Tinuod mo, amin man na siya. Maamin siya, oy, Pader, mo anak man na sa sakua, pero ingnon po na ako, yes, my son. Pero, dili ko makaako, nga makatawag kaniya nga, dili amahan, dili papa. Tungod kay, siya naghatag mo instrumento ako nga ako nabuhi. Nganong gitawag nato ang mga pari nga father tungod kay instrumento sila nga doon natin kitay espirituhanon nga kinabuhi. Sila ang mugiyan nato. Nganong gitawag nato ang presidente nga pangulo tungod kay sila ang mao'y mag-una nato. Nganong gitawag nato ang ubang mga tao nga magtutudlo tungod kay sila ang instrumento sa kahibalo. Bisan todo dili sila ang tinugdan sa kahibalo. So mga igsuon dili pud ta masubaraan unta pag-interpretar niini nga di na ta motawag og magtutudlo og amahan og pangulo sa mga angay tawgo niini. Ang but lang pasabot ni Kristo mao nga kining mga tawhana, mga magtutudlo, mga amahan, mga pangulo, gitawag ni sa kinabuhi nga mamahimo silang ehemplo. May mahimong example, mahimong panig-ingnan sa kahibalo, sa kinabuhi, sa pagtawag, sa pagpangalagan. Mao na mga igsuon nga ehemplo, panig-ingnan, importante kaayo sa pagsunod sa balaod. Kay dili importante lang nga napuy-an nato ang balaod ug atong ipasigarbo ang atong kaugalingon kung dili tininuod unta sa kinahilagman sa atong kasing-kasing nga atong ipakita
ang tinunood nga pagsunod o pagpuyo niini. Mao nga usahay maupod ni ang hinungdan ngano nga magkahinay ang bukasyon sa pagkapari tungod kay kami mga pari nagkulang pud usahay sa paghatag og ehemplo, nagkulang usahay paghatag og maayong paningingnan. Muna moingon ang mga batanon nganong magpari man ko nga si padre istrikto man kaayo, nganong magpari man ko nga si padre lisod man istoryahon, no? Sayon duolon pero lisod man pangitaon. Mao na nga madiskurahe, maluya ang mga kabatanunan ug di po nila makita usahay sa among paningingnan ng kinabuhing malipayon o nagkitsa pa may magpari kung ingon ni ana ang kinabuhi. Usahay nagkahinay ang atong mga kabatanunan di kay batanon nga mosulod sa pagkamadre nganuman kay si sister kanunay lang nakasimangot, si sister kanulay lang nangasaba. Usay maluya ang atong mga kabatanunan kay walay ehemplo kaming mga relihiyoso, kaming mga pari o kamadrihan. Pero usahay mga igsuon bisan gani diha sa atong pamilya maglisod pod sila pagpuyo sa balaod nga atong ipahimo mga ginikanan tungod kay mismo kita kamo mga ginikanan nagkulang man pod sa ehemplo. Mo gani nga dihay istorya sa usa ka inahan gisugo na yang anak sa pag palit og sabon kay siya manglaba. Pagbalik sa anak niingon ang bata di arama ang sabon nya niingon ang inahan asa man ang sukli niini. Niingon ang anak tag 10 namang sabonay. Niingon siya anong 10 nga kagahapon 8 pa man to. Niingon siya 10 naman runay. Niingon ang inahan ayaw pa makak ha, ayaw pa makak kay makasala ka. Sige na di na ko mamakap. Nya taud-taud na nituktok sa ilang balay. Niingon siya atua kinsa to. Kung hibawan sa bata nga kolektor sa utang nila. Mutong nibalik ang bata sa inahan nga nanglaba. Siya nay, mangulikta daw siya sa utang nato. Niningon ang nanay, ingna nawala si mama. Utong liad to ang bata, nisyagit siya, Noy, ingon si mama, wala daw siya dinhi. Bawi ha, bago pa lang siya nagtudlo nga dili mamakak. Magtugan yun sa tinuod. Pero mismo siya nga inahan, nagtudlo sa bata nga dili tug-anan sa tinuod ang kolektor kay wa pay ikabayan. Usahay kita mismo magkulang sa ehemplo. Kay nagtudlo ta, nangulo ta, kita mga ginikanan pero usahay wa na tumapuy-an ang angay ang atong gitudlo o nang nagkulang ta sa ehemplo. Busa dinhi sa ikaduhang pagbasa gi pahimangnuan ta nga bisag may katungod kami nga inyong daygon kay kami man mga apostoles man ni Kristo sa among paguban kaninyo sila si San Pablo wala gyud nagpasigarbo sa ilang kaugalingon kay sila pud naning kamot sa paghatag sa maayong ehemplo. Busa mga igsuon di pahimangnuan ta karon sa pagkahambol sa paghatag og mga example tungod kay ang gugma sa balaod magdalaon ta nato sa balaod sa gugma. Kita nga nagtamod sa balaod sa gugma magpakita niini pinaagi sa atong pagpaubos o paghatag o maayong panig-ingnan sa atong isig kaingon. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang amahan nga makagadaong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Kristo, ang iyong butong anak, atong Ginoo. Gipanangkon siya sa dalang sa Espiritu Santo, ug nagtaog ka ni Maria nga ulay. Nagadto siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong. Niadto siya sa mga namatay, sa ikatulong adlaw nabanhaw siya. Misasa siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang amahan nga magkagadaong sa tanan. Ubalik siya ang paghukom sa mga buhi sa mga namatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos kalugod sa simbahan, sa panag-ambis sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhing buhay katapusan. Amen. Langit nung amahan,
tuburan sa kaayog pagtuo. Kami imong mga anak sa kanunay, naghandom sa imong wayhunong nga pagdasig kanamo, aron mamahimo kaming santos nga katawhan. Mga liyo po kami sa pag-ingon. Ginoo, dasiga kami sa pagtuo. Ginoo, dasiga kami sa pagtuo. Alang sa atong Santo Papa, Benedicto XVI, nga unta sa kanunay siya magmadasigon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios sa tibuok kalibutan, aron ang pagtuo nga atong gihuptan karon mapakaylap sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dasiga kami sa pagtuo. Alang sa atong mga lideres, lokal o national man, nga unta ang pagtahan sa ilang kaugalingon alang sa pagserbisyo sa katawhan, sa kanunay binasi sa pag-ila nga ang Dios maoy labaw natong gipasidunggan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dasiga kami sa pagtuo. Alang sa mga tao nga nakasinati o kasakit o kapait sa kinabuhi, karon nga unta dili sila mawad-an og paglaom sa Dios, hinuon ilang makaplagan nga sila miambit lamang sa kasakitan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dasiga kami sa pagtuo. Alang sa mga tao nga nawad-an na og pagtuo sa Dios, nga unta ilang masinati sa ilang kaugalingon, ang kaikag sa pagpangita sa tinuod na hinungdan sa ilang kinabuhi, aron ilang hamdomon sa kanunay ang labaw nga magbubuhat sa tanan nga mao ang Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dasiga kami sa pagtuo. Alang kanatong tanan nga ni adinhi nga unta sa kanunay, atong mapuy-an ang atong Kristohanong pagtuo, aron mahimo kitang iwag sa uban ni adtong nagpuyo pa sa kangitngit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dasiga kami sa pagtuo. Makagagahong nga Dios, nasayod ka sa tanan namong panginahanglan. Ihatag ka namo ang hugot nga pagtuo, aron sa kanunay among mabatunan ang tinuod namong kaakuhan diya sa pagsangyaw sa imong pulong. Kining tanan namong giampo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawato nun ta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon, itugot nga ikahalad namo ang usa ka malinis nga sakripisyo, aron mapasaylo ang among mga sala. Kini among gipangayo
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ay og matarong. Santos nga mahal, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tawo dinhi sa kalibutan. Dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi usab ipasaligan mo kami sa himaya nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus mao'y imong gasa kanamo. Ang unang mga bunga sa ani nga umaabot ug mao'y among kalauman sa Pasko dito sa langit. Busauban sa mga anghel mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, luyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos nga Ginoo. Diyos sa kagahuman, ulo ang langit ug yuta. Sa iyong himaya, usana sa kaligtasan. Dahil ko nang nag-aandi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaligtasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tubuhan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan
ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kali sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo bumalik sa kalausan adlaw. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming amayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya ihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita na Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan. Busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namong anak sa mga langit, padayon ang iyong ngalan. Umabot ka na mo ang imong
laro na mo sa matagagaw. Ihatag ka na karong adlaw. Upasay luha kami sa among mga sala. Imo na nagapasay kami sa nakasala ka namo. Pupili mo kami ituyan sa panunyay. Tinutuluan, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagpaabot kami nga malumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manaosab kanimo. Ipakita kang timaan sa atong panag-igsuonay. Sa Diyos na nagawad kang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawad kang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalighinan. Mga igsuon, kini sa Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Salamat sa Kristo. Salamat sa Kristo. Salamat sa Kristo. Salamat sa Kristo. Amen.
Pag-ampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, naghatag ka kanamo sunod niining Santa Misa o bag-ong kalauman. Himua nga ang imong mahigugmaong gahom magpadayon sa makaluwas nga buhat sa pagtubos kanamo ug magdala kanamo nga nasa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos nga Misa, panglakaw kamo uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang kaabutan, ang layang kalabutan, pilihon binig, labaw sa unawan. Ang timaan sa mga lupa,